Matud pas tubag nato sa Salmo, bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsunod gyud sa balaod sa Ginoo? Taas ang kamot. Bulahan mo, mga napuo kabuok. Kamong uban, unsa man day inyo gisunod? Ang magkuntis gyud dinhi sa kalibutan mga igsoon mao ang balaod sa Ginoo ug ang balaod sa kwarta. Ang balaod sa Ginoo ug balaod sa kwarta. Mao na si Hesus sa dinhi pa sa kalibutan, iya sa nang gimension, you cannot serve two masters. Dili mo pwedeng moalagad og duha ka agalon. Nya ang iyang gimension, dili ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo ug ang salapi. Karon sa atong justice system naaman sa ning pagbutang og nindot kayong balaod sa tuy balaod nato nga sa justice system. Ang accused is always presumed innocent until proven guilty. Nindot ka no, i-presume nimo nga innocent until proven guilty. Pero butangan na nimo kwarta, ang accused is always presumed guilty until proven innocent. Niya magdepende lang sa gidak-os kwarta. Ang pananglitan ron, ang usa ka tawo nga ning akyos muhatag og 1 million. I-presume na nimong guilty, worth 1 million. Sus, ang dito speakers nihatag mag 1 billion. Innocent. According to 1 billion. Unya kay ni counter mo sang pikas og 3 billion. Guilty according to 3 billion. Mo kuno nay duwa dinis ato, ambot tinuod ba na? Ambot ka dito sa ICC, di ba ka na mo'y duwa? Magbasa bitaw ko sa mga comments o gari ko mubasa sa mga anti-Duterte. Magsigi sa atake dito sa mga defense lawyer. Kana banat gyud mo kay anugon kay gibayad ninyo. Ana, nya ari sa ka maminaw sa mga kana ganing pro Duterte. Sige sa ingon, pila man gyud gibayad nimo. Ana. Ang gahisgutan ang bayad. Dili na ang kamatuoran. Mao nang diri sa unang pagbasa niingon gyud si Moises, karon ang Ginoo mipapili ninyo. Unya kay nipili mamos Ginoo, kinahanglan isaad ninyo nga tumanon gyud ninyo ang inyong mga saad nga siya gyud ang inyong Ginoo ug inyong Dios. Ayaw himo ang Dios ang inyong kaugalingon ug ang salapi. Unya kon mo sunod kay tas Ginoo, tagaan din taniyag maayong kaugmaon. Si Hesus sad nihisgot diri sa ebanghelyo, ingon siya, ang balaod sa Ginoo nga angay ninyong sundon para makadawat gyud mo ganti kana gyung paghigugmas kaaway. Kinsa ninyo dinhi ang mohigugmag kaaway? Ta sa kamot. Duha na lang kabuok. Duha na lang pero dili jud kayo isa. Ana ra ko to. Mura rag niingon panatang makabayan iniibig ko ang Pilipinas. Mao man atong aksyon sa una. Ilhan man nimo kanang tininuod jud kay ana man gina. Kabantay ka kanang ana tas classroom sa una eskwela pa ta. I-questions maestra. Ang katong siguros answer, ma'am. Ana gyud. Pero katong way siguro, ma'am.
Klaro kay mo, way klaro inyong answer. Unsaon man paghigugma ang kaaway, wa sa ilain atong model si Kristo. Maubitang ni anhi sa kalibutan to tell us how to fulfill the law of God in its perfect way. Giyon sa man paghigugma ni Kristo ang kaaway. Ha? Uy. Ang una giniyang gibuhat mao ang paghatag og pasaylo. Forgiveness. Ayaw lang siya analysa, guilty ba siya or not guilty. Pasayloa usa. Forgive without limit and without condition. Kaya kita man God, og mo pasaylo, mo ingon magdita. Sige, pasayloon ti ka. Basta ha? Naa may condition. Aw ako, wa man ko'y problema pa der. Basta iya lang ng biyaan iyang kabit, nga nugutang di dawaton nga, ato man ang bana. Basta lang, nay kondisyon ba? Muna, ingos Kristo 77 times. Kanang 77, sa Bible man God, ang kanang 7 is a perfect number. So, gusto ni Kristo, nag-i-emphasize niya na perfectly. Forgive perfectly, without condition, without limit. Muna siya unag yung buhaton. Mao sa nay unang gibuhat ni Kristo. Bisan gani katong galansang niya sa cross, wa pa man gito sila magbasol, kasigi man tog bugal-bugal niya bisag nagbitay na siya sa cross. Pero ang iyag yung gisulti, amahan ko, pasayloa sila. Pasaylo gyud mo'y maguna. Bikin sa dinhing asawaha nga inig kahibaw ninyong nangabit or kamong mga bana nga nahibaw mong nangabit imong asawa or imong bana, ang una gid nimong hunahunaon, pasayloon ko ni. Taas ang kamot. To ini isa luyo, ana taas kayo. Putahin kang asawa, ana. Bana, isa, ana. Usa ka buok. Ug na ang asawa, ana, advice ko no. Ina testingi ko pangabit. Nga ato ning drama-dramahon. Ug di na siya mamalikas. So mo nay unang buhaton ang pagpasaylo. Ikaduha, sa may sunod buhaton para makahigugma jud kag kaaway. Sa may gibuhat ni Hesus sa iyang mga kaaway. Ha? Iyang kuyugan, ni kuyog siya sa iyang mga kaaway. Kaya ang taong nahigugma, di man gina mo distansya sa iyang higugma. Ni kuyog siya, iyang giduol. Di ba katong padong na sila sa Jerusalem, niya naghuwat na ditong iyang mga kaaway. Daghan kayong naingon niya, Lord. Hasta ganis Peter, naingon niya, Lord, ayaw adto dito, kay baon naman yung kang ila kang patyon, ayaw dito. Si Jesus, niingon lang, pahawa, Satanas, babag ka sa akong dalan, mulahos yung ko sa Jerusalem. Bahala, nagbabagan ko nimo, kay maoni ang gisulti sa akong amahan. Maoni ang kabubuton sa akong amahan. Ug unsa may kabubuton sa amahan? Unsa man? Na ilansang gid siya sa cross. Mao na siya. Nya dayon sa may sunod. Sige, ato sang i-check. Doon naman to'y usa nga ning isas kamot nga higugmaong kaaway. Ambot andam baka to siyang mukuyog sa kabit sa iyang asawa. Nya mangaon sila. No? Nindota ka, no? Kamong mga asawa, andam saan mo makig-snacks sa kabit sa inyong bana. Ambot ka ha, ang mga nagpadala ni President Duterte dito sa dahig. Anda ba ka silang makig-snacks ni President Duterte? O balihon sa nato, si President Duterte ug ang iyang mga anak, andam ba sa kahang makigkaon-kaon kuyog sa nagpadala sa ilang amahan dito?
Abangan ang susunod na kabanata. Pero butangan na ni mong kwarta, pinaakay to the max gina. Butangi kwarta, bisan pag managsuon mo, di mo ka maong mo pasaylo. Bisan pag bana mo asawa, butangi kwarta, di na gid mo ka maong mo pasaylo. Grabe kay ng kwarta mga igsoon. Bisan pag pulos ta Pilipinos, butangi kwarta, di na kamo ilang nga Filipino na. Maubitan ng dako rong question, di ba? Aligri namang ilang hiring-hiring dito. Nindot man kay sila mo presentar sa ilang argumento, ang defense, ang prosecutor. Pero ang nagpabiling question, giunsa man pagpadala ang atong former president ngadto sa The Hague. Giunsa ba pagpadala? Kana mo tanay atong angayan ba to nga kadtong paagiha ang pagpadala? Ato pa ng sulbaron. Pero wa na sulbara. Ang ilan na rong sentro, na naman na diha. Di. Mauna na. O ang ikatulo, ang sa tuyo unang pagpasay, ang sa tuyo unang paghigugmas kaaway, pasayloon, sunod, kuyugan, ang sunod, ang saman, ikatulo, dawaton. Kay usahay imong kuyugan, tamparuson man ka. Imong kuyugan, dunggabon man ka. Dawaton. Ana. Nya dahil man tag-ingon, di nasan madama pa dito. Ako bitan nang gisuwayan, ning duol ako ni duol ko. Wa man ko tagda. Dahil nako dahil nako. Ni suway kong taga, di nako. Ayaw. Sige lang yung kagdawat. Pasabot, di ka muhunong og pasaylo, di ka muhunong og kuyog, di sa kamuhunong og dawat. Acceptance. Kana bang mukaingon ka, maging sino ka man, tanggap kita. Bisag unsa pa ka, gidawat ka. Gikano lingi ako no imong tupad. Ina, bisag kinsa pa ka, ingna ba, bisag kinsa pa ka, way problema na nako. Ingna ba? O ang katapusan, di man katapusan, no? Pero ako lang ning tapuson. Ang katapusan na paagis paghigugmas kaaway, matod pa ni Kristo, kana gyung magpakamatay ka sa iyang kamot. Magpakamatay ka diha sa iyang kamot. Mao bitaw ang Ginoo kay nahigugma man nato, for God so loved the world, He gave us His only Son. Og diin man gipatay ang iyang anak sa atong kamot, sa atong kalibutan. Tao ang nagbitay sa iyang anak, dili hayop. Wa siya kunis-kunisa sa mga bangis nga mananap. Gipatay gid siya og kamot sa tao nga mao ang iyang kaaway. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, andam na kong mamatay sa imong mga kamot. Sige, ingna ba? Ingna. Oy, wag yun, manglingi ang tanan. Buka kayo, patyo, tanong ka niya. Dili man gyud siya angayano nga atong i-equate, pero nabayay nindot nga pamalandungan na magkukoy nakita dito social media, nakakaiyak ang mensahe ni President Rodrigo Duterte. Bago pa lang ba karon kay murag ni-end naman ang ilang confirmation of charges nya. Ang katapusan nga talk man tingay ito ni sanang ilang defense lawyer, Kaufman ba na sa pag-pronounce, iyang gisulti nga niadto siya during the break
niadto siya sa silda ni President Duterte og iyang gisulti ang tanan nga unsay nahitabo didto sa hearing kay wa magi siya motambong niya iyang giingnan nga unsa may imong ikatubag aning tanan. Iya sang gisulti nga naay daghang tao diha ron na nagpundok, nagsigig express ilang gugma nimo, nga hibaw ka atong pag 80th birthday nimo, grabe ang mga flowers, chocolates ug uban pa mga letters nga ang nahitabo nag-hire na og van ang kaning mga naggamit nagban para paghipos atong mga nangalaya nga mga buwak kay purtig yung buwak gibutang greetings ana nya tibuok kalibutan lain-laing nasod naghimog celebration sa imong birthday nitotok ra kuno si President Duterte nya ni smile o gamay moro to wa gitingog unsa may imong ikadepensa aning gi-accuse man ka ani pulos man ni mga criminals ingon din kuno siya kisa may mga ngana ng criminals nga ning accuse nako mao to iyang gisulti pero di man na isulti sa media iyang gisulti ingon kuno si President Duterte wa man ko kaila anang tanan gawas lang anang duha kaila ko anang duha so kanang tanan wa man ko kaila ana nila nganong ila man kong gi-accuse sa kanya kaning duhang imong giingon unsa may imong ika-describe ang usa kana liar kaning usa kana skalawag na moro to iyang gisulti nya paghuman istoryahan na po siya posible ba ya o di jud ka mo atubang dito sa mangyod basig ma padayon gining imong hearing din ingon sa si President Duterte I have done my duty in my country I have left my legacy go to court and do your job but I can no longer help you siya pa no iniingon ni Koopman I have done my duty as president of my country. Ang tanan akong gibuhat, mautoy akong paagi sa pag-fulfill sa akong duty as president of the republic. I have left my legacy, either bad or good, tingali iyang pasabot. O niya, iyang giingnan si Koopman, okay, go to court and do your job, but I cannot help you anymore. Sa ato pa, ug unsay hukom dawat na niya. Ngayon na silang gisulti before ani nga maong statement, I already accepted my fate that I will die in my prison cell. Kaya naman silang gisulti sa unang presidente pa siya. Ingnan niya mga pulis o military, I am willing to rot in jail. Just do your job. Ug ako ra gyud magpapriso para ninyo. Kini mao mga statements o ang mga statements sa atong mga former presidents including kaning atong present president kinsa ka nila nga dunay mga commitments and statements nga duol-duol sa atong gitan-aw nga maoy gibuhat ni Kristo to love enemies ato kuno ng pamalandungan unya karong pumaabot nga eleksyon kinsa Manila aning mga nanagan o posibleng managan. Apel na ni si Inday Sara kay mao man na siya ay usaros ni Sultina. Kinsa ka nila ang kamaong muhigugma og enemies according to Christ's standard. Tingali mao na ato yung suportahan kay nanginahanglan ang Pilipinas og love karon. There is so much hatred now among Filipinos. There is so much factions among us Filipinos. There is so much deception that we cannot anymore recognize na kapwa ta Filipinos. Gani, ang ato mga Filipinos nga mga professionals, dili na mahigugmas Pilipinas, magsigi naghandom nga maka-abroad unta ko. Luoy na kaing Pilipinas. We need to love our country.
And sa gisulti ni President Duterte, i-verify lang sana nato kung iya ba ginang tinuod ba na natong nabati, niingon gi siya, I love the Philippines. Nya dungan din na siya kiss sa flag. Sa iyang 6 years atong suwayag pamalandong, tinuod ba nga na-express niya ang iyang love sa Philippines hangtod karon? And if nabuhat na niya, muhimo sa tas atong part. Ang sa may inyong nabuhat karon be? Ha? Usara gyud, palit mog slot. And you can express your love for our Philippines, our parish, our community. Pero di gani ka mo palit og slot, bisag naa kay 100 diha, at least na kay 100, di gyud ka mo palit og slot, nahigugma kas kwarta. And you cannot love your enemy, and you cannot fulfill, di jud ka makatuman sa sugo sa Ginoo. Gina, nindog na ta.